Kaon pa siya, tutoy pa siya. Yawag inday oy. Kaon siya ni. Nga. Baing buntag, niit na sad ang bata. Niit na sad oh. Niit na sad si Inday. Kato dito ini ka lang nagni. Energy to. Kape mo? Kape na lang. Ako kape. Kape yan, palitag pan. Oh, Ano yung mga unang taditso eh? Ha? Mga unang lang mo dito ha? At tutas ko ano eh. Untik! Untik, ano ba? Ini tubig. Oh ay di bang kape sa ta? Sayo pa man. Ano siya? Hello guys. Kaon ko sa bata. Yan, nagtutoy pag yun siya ni kaon. Tutoy niya. Eat. Kaon sa. Pagdated ko ay lag-lag ko. Tutoy siya. Kaon pag yun siya. Grabe nga. Gumihan ni mo eh. Tutoy pagkakaon pa jud ka. Mo na yung gusto. Lami na lugaw eh. Lami lugaw. Kap sayo kay ngano. Kuan man ka na singanay. Tawag sayo kay siya ni mata mga alas 5. Ya, kantud karon ay upan matug. No. Amsa. Kapitan ni mahurot ang lugaw. Tutoy siya. Tutoy ko, hungit ko, tutoy pod siya. Ana na siya. Muna yung kuhan, tirada. Magbago siya ni siya yung kuhan. Dili. Sabi ka, na. Sige, bayagan na tulang ulit. Ito ilay-edit. Apa eh? Ha? Inya na. Hindi kuhan. Dili. Nasiya. Ano man ka, oy? Andre. Gamay na lang niyang lugaw. Gamay na lang imong lugaw. Di na siya guys. Nawang bata og nagpunsa Cha. Busog nagdugab man siya. Dugab ang bata oy, busog siya. Barog na ano. Mawala ang anak Chim. Manan ako pakaog lugaw. Kay sayo kay siya ni mata guys. Alas 5 niya hantud karon wa pa siya matugay na eh. Kay silag duwa kamang-kamang ako sad kay magkatagpilaw sa di sa kay kumakatkuan. Kay magbantay mo ko niya kay muadto niya sagdan ba. Kamang-kamang siya pagkadlawon. Pagkadlawon pag alas 5 ba buntag.
Alas 5, alas 6 ba to? Kaya ako siyang ipakaon. Alas 7, sa alas 7, 4 siya nahuman. Alas 7, 4.